presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtandog, ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Aduna ka ba'y problema karon? Naa ka ba sa sitwasyon nga grabe na kasakit, grabe na kapait? Nasakitan ka ba? Na problema ka ba? O di ba tanaw nimo sa mga kinabuhi karon, or naa ka sa usa ka sitwasyon nga wala nay paglaom? O di ba naa ka sa sitwasyon nga nagmahay ka? Nasakitan ka o nakapasakit ka? O di ba tanaw nimo nga wala nay tumong ang imong kinabuhi? O di ba nakita nimo nga mura na lang nga natas kalibutan pero wala nay purpose o wala nay hinungdan, o di ba wala nay paglaom? Naa ka ba sa imong higdaan karon nga nagpaabot na lang ka nga kuhaon sa Ginoo? O naa ka sa imong higdaanan karon nga puno sa paglaom na bisan naa na ka duol sa kamatayon, naglaom paghihapon ka nga diin lugwayan sa Ginoo ang imong kinabuhi? O di ba ang mga pulong nga nigawa sa imong baba, nagaingon ka nga, patya na lang ko, Lord, kuhaan ako. Kani ba nga mga pulong? If usa ka sa mga tao sa akong ipangsulti nga naingon ato nga sitwasyon, ang pulong sa Dios kanato karon para ni sa imuha. Hinaut nga maminaw ta hantod atong mahuman kung unsa ang gusto ipaabot o istorya sa Ginoo sa matag usa sa atong kinabuhi. Ang pulong sa Dios nagaingon diri sa Buhat kapitulo 3, tibuok ng kapitulo hantod sa bersikulo 4. Kapitulo 4, bersikulo 1 hantod sa 4. Apan sa dili sa nato basahon ang pulong sa Dios, atong tugutan karon nga diin
atong mga itagtabang, mga itaghangyo sa Ginoo sa balang Espiritu Santo nga mao'y muhikap mo pasabot sa atong huna-huna, sa atong kasing-kasing, nga ato makuha ang maayong pagtulunan karon. Magampo kita. Ginoon Dios na ining orasan ining taknaa. Kami Ginoo pasalamat sa kahigayunan nga imong gihatag diri sa amoa nga makatuon na pod sa imong pulong. Tugoti o Dios ang ubos nimong alagad nga magasulti ako. Dili kung unsa ang akong nasabtan, unsa akong nahibaluan lamang, kundili mensahe Ginoo nga gusto nimong ipaabot ngadto sa imong mga katawhan. Tugoti Ginoo nga diin imong ablihan pinagis balang Espiritu Santo magapanlihok sa ilang kinabuhi. Ablihan nimo ang tagsa-tagsa kahuna-huna, humukon nimo ang tagsa ka kasing-kasing nga din among makuha, masabtan ug amo ang mabati kung unsa ang imong mensahe o ipaabot nga pulong sa matag usa. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Ang pulong sa Dios diri sa Buhat kapitulo 3 nag-ingon, mao ni siyang usa ka istorya nga atong pagasubayon. Usa ni ana kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, antak na sa pagampo. Didto sa ganghaan nga ginganlag matahom, may usa ka tawo nga bakol. Sukad sa iyang pagkahimugso, mungintag bakol kaning dili makalakaw. Matag adlaw ihatod siya ngadto sa templo aron magpakalimos sa mga tawo nga manulod didto. Ato makita sa ilahang panahon nga diin kung ang tawo dili ka makalakaw, wala gid kay ingon nga na kay nindot nga trabaho. Lisod gid kaayo sa mga tao ngayon ana. So ang ato makita nga senaryo diri usa ka sitwasyon nga diin ihatod siya sa mga tao, naa siya'y kuyog nga ihatod siya didto sa gate or dool sa templo, tapos naa siya didto mga yuog kaning tabang or limos sa mga tao tungod kay siyempre di siya ka lakaw, di siya ka trabaho. So ato makita diri sa bersikulo 3 ang mga panghitabo nga giingon, sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga mosulod na sa templo, nagpakilimos siya kanila. Okay? Bersikulo 4. Mitutok sila kaniya og unya miingon si Pedro, tanawa kami. Busa mitutok ang bakol kanila og nagpaabot nga hatagan siya og limos. Siguro aning panahon na nga diin tungod kay si Juan ug si Pedro padulong man ngadto sa templo tungod kay alas 3 sa hapon ay magampo sila panahon sa pagampo, niadto sila didto. Adi nakita na to nga din maupod ng panahon nga din naapod ang bakol na sa gawas sa templo. Mao na nga diin sa pagkakita nga miagi si Juan ug si Pedro, nakita nila ang bakol ug ang bakol pud nakakita ning Juan ug ni Pedro. Siguro nagpaabot siya ka unsa ihatag ni Juan og ni Pedro og ni Juan ngadto kaniya. Apan unsa man ka ang gihatag ni Pedro og ni Juan ngadto kaniya. Ato makita diri, mingon si Pedro, wala ako'y salapi o bulawan, apan ihatag ko kanimo ang ania kanako. Sa ngalan ni Hesukristo, nga Nazaretnon, tindog og lakaw. Ato makita diri, si Pedro wala mihatag og pagkaon, wala mihatag og salapi, bulawan og bisan unsa nga mga butang sa kalibutan. Ang gihatag ni Pedro kung unsay naa niya o kaning naa niya mao ni siya ang pinaka-grabe o pinaka-anindot nga usa ka bulawan o labaw pa niya ng bulawan o bahandi nga mabatunan sa tao. Unsay gihatag ni Pedro? Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, unsay iyang giingon? Lakaw. Ang problema sa tao, ngano nang limos siya tungod kay di siya kalakaw. So, instead nga manglimos siya, gihatagan siya og unsa man. Gihatagan siya og paglaom nga makalakaw siya pagbalik. Bersikulo 7, ang sitwasyon ni nagingon, unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha, nalig-on ang iyang mga
mga tiil ug lutahan sa bakol, milukso siya sa iyang pagkatindog or pagtindog og milakaw kuyog kanila sulod sa templo. Siya naglakaw nga naglukso-lukso og nagdaig sa Dios. Ang ato makita diri sa ato nabasa, bersikulo 7 ug bersikulo 8, mao ni siya ang response or mao ni siya ang tubag or mao ni siya ang gibuhat sa tao sa dihang iyang nadawat ang iyahang gipangayo. Siguro usa pud siguro kabatasan nga atong tan-awon, hilabi na gayud sa karon nga atong sagabangon ang kaning tuig 2023. Usa ka butang nga atong dapat sagubangon sa atong kinabuhi. Nga din natay mga butang nga gusto natong pangayoon sa Ginoo. Sama sa bakol. Di ba? Nangayo siya og mga hinabang tapos mahurot dayon anang adlaw. Tapos nagkaugma ni ana, mangayo na pod siya limos. Tungod kay nahimo man nga taga-adlaw mo ni buhaton, tungod kay mahurot man dayon. So ang iyang gikinahanglan, ang iya jud ang problema mao nga makalakaw siya. Sa diin hatag na ni Pedro or pinaagi sa gahom sa Dios nga nakalakaw siya, ang iyang gibuhat, unsa iyang gibuhat? Mitindog siya, milukso siya sa kalipay tungod unsa man og nagdaig siya sa Dios. Unsa man ang mga butang nga tan-aw nimo gihatag sa Dios sa imuha nga dapat mulukso ka ug dapat maglipay ka pag-ayo tungod kay nadawat na nimo sa imong kinabuhi. Usa ni ana kanang kinabuhi nga naa nimo karon. Samtang buhi pa ta, ang Dios nagalugway sa atong gininhawa. Usa na kabutang nga atong pasalamatan ng Dios sa atong mga minahal sa kinabuhi, sa imong trabaho, o di ba ka nakay sakit karon? Usa na siya nga diin atong makita nga din naa ang Dios. Nay mga panahon nga tan-aw nato nga dako kayo ang problema, o di ba ka kani mga tawo nga nangasakit, tan-aw nila nga naanay problema, duha ra won siya. Una, mga tao nga ilang gigamit ang problema, nga ilang i-question ng Ginoo, nga ilang pangutanon ng Ginoo nga, Lord, ngano man tao ni imo ning gitugot nako? Buutan mo ta kayo ko, or daghan kay silang mga rason nga bisan unsa, di ba? Ilang buhaton ni siya nga problema, nga ilang pangutanon ng Ginoo. Murag ilang i-question ng Ginoo nga naay problema ang Ginoo nga gibuhat na niya sa ilaha or gihatag sa Dios ngadto sa ilang kinabuhi. Apan panduha na apoy mga tao nga diin sa diin nga nakita nila ang problema, nasakit sila o di ba ka naay problema nga dako kaayo. Ilan ni silang gibuhat nga problema, ilang gihimo nga lakang nga diin tungod sa problema ilang nakita nga naay Dios nga ilang sangpiton nga diin dili sila makasalig, dili sila mosalig sa ilang kaugalingon, kun dili mosalig sila sa Dios nga labing gamhanan nga mo'y muhatag og solusyon sa maong problema. Duha ka klase nga tao. Asa ka man adto? Una ba nga kung naa kay problema, imong i-question ng Ginoo? Kung nasakitan ka karon, imong i-question ng Ginoo nga din nay problema ang Dios ngano iya nang gibuhat sa imuha? If nasakit ka karon, imong i-question ng Ginoo? If nakay problema karon, imong i-question ng Ginoo? Problema ba sa relasyon? Problema ba sa panglawas? Problema ba sa pag-eskwela? Problema ba financially sa kwarta? O bisan unsang mga problema, imo bang gi-question ng Ginoo tungod kay ngano iya nang gitugot sa imong kinabuhi? O di ba ka imong gipasalamatan ang Dios tungod kay nahitabo ni siya mga butanga nga diin mas mosalig pa ka pag maayo sa Dios? Asa ka man adto? Siguro dili ko makaingon kung asa ka ato nga part. Ikaw mismo nakita asa nimo ang imong kaugalingon. Pero kitang tanan, naabot sa punto nga napakyas pud ta. Sa unsa man nga paagi. Kani, dili tanang panahon nga bati nga sitwasyon nga naabot sa atong kinabuhi. Dili sa tanang panahon nga kabaluta mo pasalamat sa Ginoo. Kitang tanan napakyas niini. Di ba? Sa tanan bang bati nga nahitabo sa imong kinabuhi imong gipasalamatan ng Dios? No. Mo nang pakyasta niining tanan. Apan ang nakanindot niini tungod kay naay solusyon ang Ginoo. Ang nakanindot niini tungod kay bisan mapakyas ka
naagyapon ang Dios nagpaabot sa imo. Naagyapon ang Dios nga pwede sang pito nato. Naagyapon ang Dios nga pwede maduulan nato. Kana wag tangan na kagpaglaom na ay paglaom sa Dios. Kung wala na ka nalipay, na ang kalipay sa presensya sa Ginoo. Kung grabe nimo kagool, na ang kalipay, na ang himaya diha sa presensya sa Ginoo. Kung nasakitan ka, dili ka pasakitan sa Dios. Ang Dios gugma siya, puno siya sa gugma at timanon kaniya, ang mumahon kaniya. Mo ni siya ang atong Ginoo. Mo na nga din if ikaw usa ka sa gitawag sa Ginoo sa una. Gitawag sa Ginoo tapos imong nahinumduman nga sa una grabe nimo kaaktibo tapos karon murag okay lang nga murag na musimba kas Domingo tapos usahay di mo basa Biblia, di mo ampo, okay lang. No. Mo ning panahon nga mobalik ta sa Ginoo. Mabalik ta sa Ginoo. Kay kung ato siyang nakita nga kani nga sitwasyon, na kanin tawhanan na wagtangan na nigpaglaom. Apan nakita niya ang paglaom diha sa ngalan ni Ginoong Jesucristo nga di naayo siya, nagkabaton siya o solusyon sa maong problema. Sa bersikulo 9, ato makita diri nga din ang mga tao nakakita kaniya nakakita kaniya nga naglakaw og nagdaig sa Dios og nailhan nila nga siya mao di ay ang katong makalilimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa matahom sa templo or sa gawa sa templo or sa pultahan or sa atubangan sa templo. Og natingala sila pag-ayo, nahibulong kaayo sila. Ato makita diri nga diin ang mga tao nakita pod sa atong kinabuhi. Siguro makaingon ta nga din lipay kay ta tungod kay gikan ta sa yanang sa pagpakasala, nakabaton ta sa kaluwasan, gidawat nato ang Dios isip Ginoo manluluwas sa atong kinabuhi, nakabaton ta sa maong kaluwasan, mga Kristohanon kita. Ang mga tao nga nagpalibot kanato nakakita pod sa atong binuhatan. Kung naay mga tao nga diin naluwas na or giluwas sa Ginoo gikan sa yanang sa pagpakasala, mapakyas pa man gani unsa pa kaha ang mga tao nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Pero kung atong tanawon diring dapita, dili ta mo ingon nga mas bintaha na siya. Atong tanawon diri, walay kalahian ang mga tao nga nakaila sa Ginoo nga wala nagkinabuhi diha sa Ginoo o sa mga tao nga walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Kaning duha nakahatag og pagpasipala sa ngalan sa Ginoo. Ato makita diri nga diin ang gikinahanglan or ato makita diri ang dapat buhaton o gikinahanglan sa tao. Mo nga diin atong ipakita sa atong kinabuhi kung naatay Ginoo, atong ikinabuhi nga ang mga tao mismo makakita ug makasulti nga ikaw lahi ka sa uban, nga ikaw naa kay relasyon sa Ginoo, nga ikaw nausab, nga ikaw naa kay Ginoo sa imong kinabuhi. Nga din ang mga tao nga nagtan-aw nimo matingala sila tungod kay maayo kay ka nga tao, dili tungod kay daotan kay ka nga tao, di ba? Makaingon sila nga mao di ay Kristohanon di ay siya. Di ba nindot kay nga tono? Kaysa sa ay mao ba? Kristohanon di ay na siya. Kana siya lahi tong pangduha. Murag gi-question niya ang imong pagka-Kristohanon nga niangkon ka nga nakaila ka sa Ginoo, na kay relasyon sa Ginoo, apan wala di ay. Aton tanawon diri nga diin ang kausaban sa tao una sa tanan ato makita ra jud diha sa Ginoo. Unsa man ang gusto nimong mausab sa imong kinabuhi? Bisyo? Batasan? Kanang sigig pamalikas? O di ba ka di malikayan nga diin usahay mangawat? Mamakak? Unsa man nga klase nga sala or mga bating binuhatan ang naa nimo karon nga gusto nimo nga mausab? Hilabi na karon nga atong sagubangon kani nga tuig 2023. Unsa man? Dagan sa mga tao nga moingon nga ako ni siyang usbon pinaagi sa pagpaningkamot. Pinaagi sa New Year's resolution. Di ba? Nga mausab ko pinaagi na ini. Pero sultihan ko ikaw igsoon. Bisan unsaon nimo pagpaningkamot sa kausaban nga mausab ka. Kung dili na siya gikan sa Ginoo
ug dili ka mangayog tabang sa Ginoo. Magbalik-balik ra gihapon nga ang imong gitinguha nga kausaban mobalik gihapon ka sa daotan nimong binuhatan. Mausab ka man pila ka adlaw, semana, buwan kung magrasyahan. Apan, humani ana, mobalik ra gihapon ka sa naandan. Mao na nga din ang imong gikinahanglan karon. Dili ang imong kaugalingon. Dili ingon nga kaya nimo. Dili ang imong kusog. Dili ang imong abilidad. Dili ang imong kaalam. Ang imong gikinahanglan karon, ang imong kasing-kasing nga moangkon nga diin nagkinahanglan ka og Ginoo. Nagkinahanglan ta og Ginoo, nagkinahanglan ta og kausaban. Ug ang Dios mo'y mohari sa imong kinabuhi, ang Dios na mismo mo'y mousab sa imong batasan, ang Dios na mismo mo'y mousab sa imong binuhatan, sa imong panghuna-huna, sa imong sinultihan. Ang Dios na mo'y mousab sa kinatibuk-an nga naa nimo. Tungod kay ang Dios mo'y naghatag og kausaban ug ang Dios mo'y mohatag og kausaban ug kinabuhing walay katapusan. Dili sa imong pagpaningkamot, dili tungod kay kaya nimo, dili tungod kay kamao kay ka, dili tungod kay maalamon kay ka, dili tungod kay bright kay ka, dilingon ana. Naa sa Ginoo. Naa sa Ginoo ang paglaom, naa sa Ginoo ang solusyon. Mo na nga din if naa kay problema karon o naa ka sa sitwasyon nga tan-aw nimo grabe ka pait nga sitwasyon. Mangutana ko sa imo ha. So taang kani nga sitwasyon o so taang imong kaugalingon. Mangutana ko. Sa tan-aw nimo unsa kay plano sa Ginoo? Ngano iya nang gitugutan sa imong kinabuhi nga mahitabo na siya? Kung nasakit ka, ngano nasakit ka man? Naabay plano ang Ginoo? Naabay mensahe ang Ginoo nga gusto ipaabot sa imo ha? Kung naay mga minahali mo sa kinabuhi nga gikuha sa Ginoo, gikuha na sa Ginoo ang ilaha nga kinabuhi. Sa tan-aw nimo unsa kay mensahe sa Ginoo para ani nga sitwasyon? O di ba ka para sa imo ha? Kung nang-apply kag trabaho, wala ka kasulod sa trabaho. Nag-exam ka og licensure exam, wa ka kapasar. Unsa kay plano sa Ginoo para sa imong kinabuhi? Kung nakapasar ka sa exam, kung nakatrabaho ka, unsa kay plano sa Ginoo? Unsa kay tumong sa Ginoo ngano iyan nga gitugutan nga makabaton kaniya nga trabaho o makapasar ka sa exam o maayo ka sa imong sakit? Unsa may tumong sa Ginoo? Matag sitwasyon sa atong kinabuhi, atong pangutanon ng atong kaugalingon, ngano gitugot sa Ginoo nga mahitabo ni siya? Unsa may plano sa Ginoo? Unsa may tumong sa Ginoo ngano iyan ning gitugutan sa atong kinabuhi? Unsa man? Ug once nga atong masabtan unsa ang plano sa Ginoo, hinay-hinay atong mabatunan ang tinuod nga kalinaw sa maong sitwasyon. Ug mao ni siya ang kabubuton sa Ginoo. Mao ni siya ang kalipay, kalinaw, katagbawan, pagkamakundintohon, kung ato masabtan kung unsa ang tinuod, unsa ang sitwasyon, hilabi na gayod, unsa ang kinabuhi diha ni Kristo. Kung ato makita diri nga diin, versikulo 11, samtang nangupot kang Pedro o kang Juan ang bakol nga naayo, ang tanang mga tao natingala og nanagan ngadto kanila sa dapit nga ginganlag beranda ni Solomon. Sa pagkakita nila ni Pedro, ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini ug inyo man kaming gitutukan. Nagunhaw na ba kamo nga gipalakaw namo kaning tawhana pinaagi sa among kaugalingong gahom o sa among pagka-Dios nun? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang sulugoon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan og buhian unta siya ni Pilato. Siya ang balaan ug ang matarong, apan wala ninyo siya dawata, ug inyo hinuong gihangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mamumuno or dautan or kriminal. Versikulo 15, o gipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi si Ginoong Hesukristo. Apan ato makita diri gibanhaw siya sa Dios ug kami mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Hesus
nga among gituuhan maoy nakaayo ni ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Hesus maoy nakaayo kaniya sumala sa iyang nakita. Ato makita diri nga diin ang atong pagsalig, ang atong pagtuo sa Ginoo dako kay kahimuan hilabi na sa atong kinabuhi. Kaning gitawag na tuog kung maminaw tag story ba? Tapos o naa ba kay mga nayaway tapos ikaw mo'y nagpatunga. Naminaw ka sa storya diri sa usa ka tawo. Tapos dili ka maminaw sa storya sa pikas nga tawo, bias kay ka. Ang atong makita niini kung maminaw ra ka sa usa, murag dali ra kay ka matandog sa imong nahibaluan sa usa ka tawo. So ang atong buhaton, atong sutaon, maminaw ta sa usa, maminaw ta sa usa, para atong makita kung unsa ang problema ug unsa ang dapat nga solusyon. Ato makita rin sa ato nga mensahe nga diin dapat bisan unsa pa ang kanang kasinatian nato diri sa kalibutan. Kung makaingon ta nga kani nga sitwasyon gihatag sa Ginoo. Atong gitugutan gihatag sa Ginoo. Dagan sa mga tao pwede mosulti nimo nga moingon nga kana siya nga problema kay mao ni siya ang solusyon. Sa pikas pod mga tana kana siya nga problema, mao ni siya ang solusyon. Atong tugutan ang atong kaugalingon nga diin tinuod man nga posible ta magapangayo og opinyon sa uban. Pero atong tugutan ang atong kaugalingon nga una sa tanan atong itugyan sa Ginoo. Unsa man ang atong problema, atong itugyan sa Ginoo. Unsa man ni siya mga kasakit, mga desisyon, mga plano sa atong kinabuhi. Atong itugyan sa Ginoo nga diin atong makita nga din ang paglaom, ang solusyon, tanan. Atong makita diha lamang sa Ginoo. Nibisan gani ang katong bakol na ayo siya, pinaagi sa iyahang pagtuo, unsa man ug asa kutob ang pagtuo nimo diha sa Ginoo. Nakay gitinguha karon, nakay gipangandoy karon. Makaayo ba na siya, kabubuton ba na sa Ginoo? Asa kutob ug asa taman ang imong pagtuo sa Ginoo. Karon bang panahon na kung tiunan ka og pistola tapos pangutanon ka, i-deny ba nimo si Kristo or dili? Kung i-deny nimo siya, buhi ka. Apan kung ang kuno nimo nga nakay relasyon sa Ginoo or nakay Ginoo sa imong kinabuhi, patay ka. Unsa may imong tubagon? Ang kunon ba nimo or i-deny nimo? Asa kutob ang imong pagtuo sa Ginoo. Wa na kay gikaon karon, wa nay kwarta, asa kutob ang imong pagtuo sa Ginoo. Nasakit ka karon, na kay cancer, grabe kaya mong sakit, asa kutob ang imong pagtuo sa Ginoo. Bisan unsa ang problema sa imong kinabuhi, asa kutob ang imong pagtuo sa Ginoo. Ang bakol na kalakaw na ayo tungod sa gahom ni Kristo ug tungod pod kay mituo siya sa gahom ni Kristo. Ato makita diri. Og karon mga kaigsuonan, nahibalo ako nga wala ka masayod sa inyong gibuhat sama sa inyong mga pangulo. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan nga mag-antos ang Mesiyas o gituman kini sa Dios niining pagiha. Busa paghinulsol kamo og balik sa Dios aron papason niya ang inyong mga sala kun himuon ninyo kini maabot kaninyo ang bag-ong espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya ang Mesiyas si Kristo nga iya nang gipili alang kaninyo. Si Ginoong Hesukristo namatay nga ibabaw sa cross, nagpaula sa iyang dugo para sa ato mga sala. Ang mensahe nga gusto ipasabot niini, hilabi na niini nga libro sa Buhat kapitulo 3. Nga diin si Ginoong Hesukristo nakita na to nga di naa si Ginoong Hesukristo. Humana siya mamatay, gilubong nabanhaw. Ang gipaabot ni ini Pedro ngadto sa mga tao. Kamo mga tao nga naminaw karon, nakakita sa milagro nga kaning tawhana nakabalaw mo, nakaila siguro mo ni ining tawhana, bakol siya, nakalakaw siya. Tungod sa gahom ni Ginoong Hesukristo ug tungod kay mituo siya sa gahom ni Ginoong Hesukristo. Ato makita diri, apan si Kristo nga diin grabe kagamhanan, anak sa Dios, mao ni siya ang
Dios or mao ni siya ang tao samtang naa sa kalibutan nga inyong gitabangan nga patyon siya, inyong gihatag ngadto sa kagamhanan nga diin patyon siya, ni bisan gani miingon mo ni Pilato nga diin buhi ang kriminal tapos ilansang si Kristo nga ibabaw sa cross. Apan inyo nakita karon mao ni siya ang gahom ni Kristo. Ni kaya man gani niyang mupalakaw og bakol. Kaya niyang mubuhat og milagro. Siya ang Dios nga dugay na ninyong gipangita. Si Kristo nituman sa sugo sa Dios, namatay ngadto ibabaw sa cross. Ato talang ibutang nga wala mo nasayod sa inyong gibuhat. Ato talang ibutang tungod kay natabunan kamo sa pagpakasala. Natabunan ang tao sa pagbuhat og sala o natabunan ang tao sa gapos sa sala. Apan namatay si Kristo ngadto ibabaw sa cross para naay paglaom, para hatagag paglaom kagawasan ang tao nga diin pwede siya mapasaylo sa iyang mga sala. Ang mensahe sa pulong sa Dios, paghinulsol na sa inyong mga sala. Ang sala mao'y magpugong sa tao nga dili siya makahatag og himaya sa Dios. Ang sala mao sa hinungdan ngano maguba ang mga relasyon. Ang sala mao'y mokupot nimo ngano dili na kamalipayon sa imong pagpangalagad sa Ginoo. Ang sala mo na makapabugnaw sa imong relasyon sa Ginoo. Ang sala mo na siya'y makapawagtang nimo sa gana sa pagampo ni bisan gani sa pagbasa sa Biblia. Ang sala mo pugong nimo, mobitad nimo nga diin mahimo kang layo kaayo sa Dios nga malipay ka sa pagbuhat og sala ug dili na ka malipay sa presensya sa Ginoo. Paghinulsol na sa inyong mga sala. Dawata si Kristo isip Ginoo og Dios sa imong kinabuhi karon. Kung ikaw na minaw ni ini nga mensahe, ang Dios namatay para sa imong sala. Kung unsa man kabaga, kadagtong pula ang imong sala, ang Dios anda mo pasaylo, ang gikinahanglan sa Ginoo sa imuhang kinabuhi. Ang imong desisyon nga imong angkunon nga makasasala ka, ug imong dawaton si Kristo isip Ginoo og Dios sa imong kinabuhi. Hinaot sa makaigsuunan ko nga nakadawat na pud ni Kristo, hinaot nga din sa atong mensahe nga ato nakita o nadungog nabati karon nga diin ato pong ipakita sa mga tao unsa ang kausaban nga gihatag ni Kristo sa atong kinabuhi. Nga diin ang mga tao mismo mo'y makadaig sa Dios pinaagi sa atong kinabuhi. Dili tungod kay mas tambol na noon sila pinaagi sa atong mga kinabuhi. Hinaot nga ang atong testimony makahatag og kalipay sa uban, makadasig sa uban. Di ba? Nga diin modaig na noon sila sa Ginoo tungod sa ato ang testimonyo. Tungod sa ato ang sinultihan, tungod sa atong binuhatan. Dumuingon ta, pastor, napakyas man ko. Kung napakyas ka man, dili pa ulahi ang tanan. Pwede ta mo balik sa Ginoo. Mobalik ta sa Ginoo, atong ang kunon nga napakyas ta, hilabi na sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, atong ang kunon nga nakabuhata og sala atubangan sa Dios, ug atong dawaton si Kristo, isip Ginoo og manuluwas sa atong kinabuhi, tungod kay matud pa sa pulong sa Ginoo. Siya mao ang kinabuhi ug siya ang muhatag sa kinabuhing walay katapusan. Diha kanimo og diri kinako. Hinaot og ako mga pagampo nga diin bisan unsa ang ato ang mga problema, sitwasyon sa atong kinabuhi, ayaw kalimot nga naa ang Dios. Hilabi na gayod palihog. Ato nang hinulsulan ang atong mga sala. Atong dawaton si Kristo nga mo'y maghari sa atong kinabuhi. Dili na si Satanas, dili na ang sala, dili na ang daotang binuhatan, kung dili si Kristo na, ang Dios na, may muhari sa atong kinabuhi. Atong sa gubangon kani nga tuig 2023, nga diin ang Dios may malipay sa atong kinabuhi, dili ang kaaway, dili ang daotan. Magampo ta. Ginoong Dios ni ining takna, salamat Ginoo sa kahigayunan nga kami nakatuon sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga din ikaw nagpaabot sa amoa. Nga din ikaw gamhanan nga Dios, maghatag og kausaban sa tao. Ni bisan pa Ginoo nagaampo ako sa akong mga kaigsuonan karon. Nakabaton og relasyon sa imuha. And then karon nahimo nang abugnaw sa pagpangalagad. Lord, I pray nga din ikaw ang Dios nga diin padayon Ginoo magahikap, paabot Ginoo sa ilang kasing-kasing. Kung asa naman sila. Adin sila matandog Ginoo, mubalik sa pagpangalagad, mubalik ganahan sila magampo, mubasa og Biblia. Bisan pa ako Ginoo nagaampo sa ako mga
kaigsuonan nga naminaw karon. Nga tanaw nila Ginoo nga diin wala pa sila relasyon, tarong nga relasyon sa imuha. Lord, nagaampo ako. Nga din imong balang espiritu padayon magapanlihok sa ilang kasing-kasing. Nga din ilang madawat Ginoo nga nakabuhat sila og sala. Nga din ila pong dawaton Ginoo nga din ikaw ang Dios nga maoy maghari sa ilang kinabuhi, personal manluluwas sa ilang kinabuhi. Dios sa ilang kinabuhi. Hinaot Ginoo nga diin ikaw ang Dios nga diin kanunay nga mo panalangin sa imong mga katawhan. Lord, salamat Ginoo sa imong mensahe. Hinaot nga diin ang ako mga kaigsuunan nga diin nibati na og kabugnaw sa pagpangalagad, mubalik na ang ilang kainiton sa pagsimba o pagpagamit sa ilang kinabuhi para sa imong kahimayaan. Lord, dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan, tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod